Hi guys, may gabi mga to na binialan guys. Sa mga bata to ila mama pero amo pa tong hapiton karon. Ito mi sa Medina guys. Hi guys, mga to na miso mga bata din her nga kay bilin la mother. Mga to na binialan guys. May gabi na. Ito na ta? Bugdang na tage? Sapa. Bye. Dito sa katubig eh. Hindi kayo kung gusto mo matawag mo daw tanaman. Ano sa tabi mo? Kababantay ka na mo. Ang mga mga ligid. Tingin sa aming papdan. Ang kauli ko sa aming pagmalay na ulit. Kanang tanang ginawa ko sa ayaw sa Kristo. Yes, may gabi naglapos mi din sa iso ni Alan kay unya pa mi sa alauna magluto. Among gihapitan dadto niya. Alauna pa dami magluto kay ihaw naman nila daan ang baboy. Connect na ni guys.
kada adlaw. Sa uli na dahil ta guys. Okay. Naman. Nakaluto naman ta. So pa may pabuton. Wala na kami minamahaw dito. Nakapira kami dito. Dito na may mamahaw sa balay mga po. Ayan. Dito may market sila ni Mother. Grabe guys, no? Nag-run out. Wala ko i-video nga tanong dito kaya nag-run out. Pagpanghiwa na mo sa karne, nag-run out. Wala ko i-video kay dito. Sindala na lang kong video guys para taas-taas akong video. Wala may namahaw dito guys, mga pirami kay kuan ka ng sani lakaw din ni Dritso. Na mo kuan. Di mo ako kadaog sa buto. Ala, mayabot ang dala. Oh my goodness. Lulunik. Ipadala ko mantika guys. Oh. Ay. Sada ko lulunik. Nang Wala guys, ato na kanang plato din. Kapag nanahugas gabi ilay. may masagid. Kapag ko nag-ilis sa akong jacket guys. Kumba. Kaon nga po may sa recipe ni Alan guys. Daw ko palito. Burnout man ang ikapag. Nag-burnout, handod ka rin? Sige na. Nag-burnout, mangyapon dito na. Ko sa plato doy. Kita Ayaw itampo. Kita ko mamalot. Mamalot. Jubal ko ni mo nay. Okay. Siyo man kay nakauli. Wala namin namahaw dito eh kay kuan. May nakauli, sampay na. Report kayo kapag sa beach. Kuy, apa ni Alan. Uy. Bawi man sa pasildo. Kita daguban, gagboban. So nara ang atong dalag guys. Kasi lami aday ko, oy, kita daw mga uli. Mga unta mah, mamahaw ta mah kay gutom bi ako mah. Sinutar mo lang Wala ako. man ni kaon. Sige na kay mamahaw ta. Hello guys, good morning sa inyo lahat guys. Abrina, Ano ko sa'yo? May pusa sa nadana doy. No, no. ate kang tapos Sana, ano. Sunod sa mga dagan sila BH ni Otik ni Alan, no? Na hino ka do. Lako doy. Try. Wala namin namahaw dito kasi pang kayo. Napera mi. Sunod sa mading silang. Ang dahilag Medina. Hilaw tagay sa ilang BH guys. Look. Sunod sa Nga mading ilang daghan nga sudan ni Otik ko. Dali na guys. Kaon na mo guys. Ngaon Ah, ka sabi mo si Day. ninyo guys. Bel, pamahaw. Mirse! Bel! Dali ka ni ay, binignit to. Binignit ka. Binignit. Ang gulok na. Pagkaon sa mi. Nagkaon na ba rin ka? May pagkaon sa mi. Nani? Kapatid na. Baho, ang usap ko. Ano? Kaon ba? Do! Uy, dali mo dito ba? Sedo. Panaw si! Nakani. Yung dito. Wa ko muli. Ano? Naaw ba ni Diyan? Mom? Get! Bata, dali mo. Oh! Ay, kasong dani. Pagkaon ako. Ewa, sang rice cooker ba? Okay! Ah, susi tuwag ka. Gusto ka ga. Oh! Ah! Hindi mo. Oh! Bel! Ano talo mo talo din yung ulo mo? Tungkol sini. Tol! Bel! Ano ba? Wala. Ngaw ito may tao kaya kadlawan man. Ito dutong kayo sa dito na. Sus ang kamot ang sasaoy, inup. Sus matibasan yung karuhin mga kamot. Kaon na. Tutula. Ano sa ganahan kasi malang busog ng asbaho. Eh, alam. Siya may nagluto. Masimutra ko tanan kay yung tinaw.
Hindi lang ako yung Surya, ano ba? Hindi ako mamalo. Nagkatag niya dito sa imo. Punta. Hindi, papalit ko na ito. Wala. Paul, ito. Ito ko. Ayan, Dito na. Dito. Ano ni kanon dito dito. Dito. Tara sa bag ni tatay. Itong bag niya nga dako. nagbidyo ka? Yeah. Ano lang? Kuya. Wala dia. Yung may bulto. Ano nada? Yung nada. Ikaw na di ka nagluto lang? Oo. Nang alauna namin nag-adto dito. Law na gabi? Ay na daw. Ayay, kay kong hilipiro. Silong na asam, di mo na. Siya igsoon. Oo. Nag-adto mi gikan nini nag-adto mi dito sa iya gitanaw na mong plastar sa karne. Matsmani din mo ron. Na nagingon man siya nga. Nakok daw lang. Balik na lang niya mga alauna lan. Ato na mo alauna. Alam mo na sa gabi? Kadlawon. Oh. Tok, nag-init. Ano mo katulog? Lumalot. Mag-kit. Nagbana, malot pa doon yun to. Dala ulit. Ang hagal, wala mo nung nagkaon. Dali na lang. Ano sa Mercedes? Ner! Hindi mo na natin yun. Ano mo na daw? Ang humok baka na ah. Kutsilyo. Kuha mo sa unas. Ay una si. Una. Abuta din, isa ka bantig, bro, naabuta. Patultog yun. Naguban lugar na siya or nag-apas ninyo? Sila ni GR kayo nabilin mo ito. Ay mga buing. Gahit doy. Ang ulo, di ba kahit anak? Ano ba siya bugnawan? Ba siya ito kay ako yung... Mahal ka guys. Mahal ta guys, daghan katong So, BS. mo Sprite? Di. Men, parang makainit, men! Alam na lintang. Ay, ano? Lista panakot. Pa! Nanong di mga ganag kaon nang huwag ka? Dimba ko lang ulo. Tiya! Damgupis ko. Tubig mo gihapon. Sabi man niluluto niya pamukabot nga ako sa una. Hasta atong nung gabi eh. Mabiling mo papa ma. Doy, dili nag-agasan. Di na kaya dayo. Silak na doy, silak ka ni doy. Laban. Hiwa doy. Oh, Ito lapad nga plato may kuha na doy. Daw hiwa ah. May kanin kay nagsipot raw. Dali Dali ko siya. Ako magkuhan. Ano siguro sila eh? Paano na dia? Tagal ito eh. Ano to siya din? Kaya dia pre. Parang mura dia. Wala siya. Ano yung sa'yo kayo mer? Lagi siya diyan na. Sir! Unyan na lo, kaya panglawa pa ko lo. Abre na sus dia, ako akas to dia. Hinay tayo. Siya, kandawanan, lugar karon din. Inay lagi. Gawanan ka rin. Bang na mo. Hindi. Asa ba dia? Unod na. Unod na. Dahil na. Ote ote. Ito na. Yo. Sikim dito dahil. Parang nasa bulsa. Koy, nasa bulsa. Ayap niya. Hindi. Naliho ko silang agahan, guys. Mga nagduhan, nakita sara. Tuwatan niya. Na bulsa. Kosa ko dia. Okay, ito. Oh, ngayon dayo. Bukman. Ang nga bulto? Bulsa ba? Ano lang? Isudog si Lupin. Nagkuhan. Utik na naman nagkuhan na. Daya nag-utik na nag-gutag-gutag na ito sa... Human, ingkod-ingkod. Utik kurawat. Awagin. Ano ngayon na? Utik kurawat, utik. Awagin. Sila rin nagpanit sa patatas. Sila rin
kuan sa carrots, sila hugas kalaha. Kaya kaya ito na ito maglutuan. Mga taon di manggod. Kang malot na jatag. Abang lagi ng kuwan na. Kana ha? Abang mo. Di ko pa lami, di ko pa kasimot. Yung ilis nga wala akong tanahon. Legends, luto. Di pa kasimot, di pa kalami, di ah. Kasi punong. Ang ilis nga lang sa kuwan. Sa Pumahapon ka sa makan mo. sagol man ang uwil sa kuwan. Uwil na. Grabe. Sila gani ng butang sa kuan. Ako sa una katagaan ko tulong kumba. Kaya ang niya. Ang dapat sila ang Sabi ko to karon. So, nandun mercy guys. Mahaw guys. Kaya dala sudan yung ko. Mahaw guys. Ang lakaw na ilang bisita. Bisita nila pag sayo ng lakaw na. Ikan ko sila nagbidjil. Arapit. Bus. Ilan nila mayon. Asa na ito nga. Talon. Mahimala lagi ka ng labadoy. May kakuhaan kag dagon kinakapanglaba. Tanya na tada mo bata oh. Akauli ang lula kay gilaka. Hala. Hello, Bibi Richmond.